Bagong tuig na wala gyapon kay mauyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Di ikaw Way uyab, kinsa diri way uyab. pangitan na Way uyab, kinsa diri way uyab. sana all. Sige, biga, biga, di Japon ka uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Sige, biga, biga. Asa naman to ko mga estudyante? Udto na kayo. Daghan pa kong itudlo sa ilaha. Akong i-discuss. Sabot na mo din sa kahoy kay bugnaw kayo. Ahak-ahanap ako sila. Udto na kayo. Sus ning mga bata Udto na, gutom na. Birthday ra ba sa anak sa kumpare karon? Maayo ka sa mga lutog litson ba? Panit crispy kayo. Maulahi ko karon wa na. Bukog na lang sa litson siguro ako makaon karog maulahi ko. Sa jampi ito naman kayo. Grabe kang luhutin nga tong giliguan, bay ba? Bugnaw kayo. Na-enjoy kita dito mga bay ba? Lagi bay, bugna kayong blue water, tas lalong pa jod, lamig akong samsalom dito. Ikaw bay, lami kayo to itong pangaligo dito. Pero bay, udto na. Napatoy discuss si sir sa tuwa, itudlo sa tuwa. Magdali ta. Lagi bay, lamig ipangaligo na to ganina bay. Pero udto naman, magdali ta kay basing nasuko to si sir sa to Ay, to ara ko mga estudyante sus. Oy, sir! Sir sa inyong mata, ganina na ako naghulat din alas 9 pa. Asa day mo gikan? Aw, bitaw, sir. An nangaligo, may blue water, sir. Basta kay dami ang samsalom na dito, sir. Anak dito, sir ba? Na! Sa blue water, pagin mo nangaligo? Nga kilid manas pulangi. Sus! Ugtokbon mo sa mga dagkong tilapia dito, mamising mo. Na! Ano pangitaas inyong ginikanan? Sa maning mga bata Ay sir, sir. Sorry sir. Sunod sir, pangaligo na mo. Kuyugo na ka na mo. Ganun yung kanamo, sir. Banong ka na mo sir, ikabala ka sir. Maugid, sir. Aw ka na! O mga ligo mo, kuyuga ko ninyo. Ay para tagsa-tagsaan ta mong life jacket. Tapos, iwas para matukob mo sa mga dagkong tilapia. Para di mo mamising. Lagi sir. Ang mga tilapia na daw dito. Murag mulayog na daw tao. Ba? Oh, Lagi maugid, ko ba? maugid. Gani. Maugid, sir. Dito bay. Mutukob lagi, sir. Mo gyud magdala tag life jacket sir, aron dito Dagang makaon. bida kayo. Para iwas missing. Oh, mao gani sir. Sige. Kuyog sunod. Sige. Paglingkod na mo kay magtudlo na ta. Sige sir, sige sir. Manglingkod na mi sir. Kaya mag-storytelling na ta. Labon kapon yung swimming, sir. Di ka naman ko dito, sir ba? Grabe gyud mo kago sir. Grabe mo ana-ana dito sir bay. Luya kay ko sir. Dagko. O karon. Pagtaro mo lingkod ha. Kay magdaritso tag quitson. Ingon din, sir. Question daw. Dili nga na, sir. Ang meaning nga na, question, dili, question. Silod na sir. Ang awa. Nadamay na ko sa inyong kabuang. Udto na kay gutom na. Karon. Diretso tag tubag ha. Udto na kayo. O karon, kung ang iho ug ang dinosaur mag-ipon or magminyo, asa sila magpuyo? Oh, ikaw Dodong. Unsa imong tubag? Bay, answer do bay. Answer do. Ikaw Ikaw answer. yung answer, eh. Ikaw ano sir, Sa- dudong daw. Sir,
sa dagag mga kahoy, sir. Ah, mali. Mali ang imong answer. Okay, kinsay sunod be, kinsay sunod? Ikaw undo. Ikaw mo answer. Ikaw mo di pa answer, Jo. Ay, ako sir, sa tabang nga tubig. Ay, mali gahapon. Ikaw Ryan, ikaw sunod. Murag bay, murag ikaw gipansyo na pud ni sir ba? Muro pataka naman ka diya, bay. Ansiri, bay. Ay sir, sa dako nga sapa. Ah, mali gahapon. Si Deb na itong pag-asa ni ba? Nga may maka-answer ba? O, ikaw Deb. Answer eh. Ah, sir, kapangit anang iyo, sir. Mukaon ba jud tawo? Ug ang dinosaur, dako kayo. Mutulo nagkabayo og kabaw. So ako, wa nay answer. Wala. Kana mo estudyante. Naka-answer yun. Unsaon pag minyo sa dinosaur ug iho. Magpakita ng iyo sa dinosaur, tukbo na. Palakpakin niyo. Tulo ka pakpak si Dibdib. Wow, papaka na to itong amigo, katulo. Karon. Kinsa tong wala ka answer, tagaan akong chance para makabawi. Tagaan ta mog isa-isa nga big notebook. Inyong drawingan og explain. Okay. A few moments later. Okay, magtaod-taod na. Ang una mo explain, be, ikaw undo. Ikaw una explain. Kana gyud migo. Mga amigo kong classmate, mo ni akong drawing. Dako kay nga sapa. Nani siya iro dire. Dako nga sapa. Di na iro sa kilid. Wala man lagi iro lagi diha do. Lalalala. Nawalang iro sir. Naanod siguro to sir. Ay, sos lingkod. Naunsa mo explain. Anod mga iro bay. Ulam siguro sa bukid. Angka. Okay. Next, kinsay mo sunod mo answer? Ikaw dong. Oh, sige sir. Asus answer naman de, sir. Mao ning bulkan, sir. Dire na ko gipasok ang kabayo, sir, kay nangaon-ngaon tug sagbot dire ganina. Asa man kabayo diha dong? Nawala man lagi dong. Hala, wala gid ang kabayo bay. Nah, nibutom gid tuod ang bulkan gid oh. Dagan mo to, sir, kinadlok, sir. Ay, mali gyapon pagka-explain. Lingkod. Sus, sayang. Wa pa ni butong bulkan. Perfect na unta ko kay wa ni dagan ng kabayo. Sige ra tag pangutkot sa ulo ani ron. Mga jud. Pagoy naka-perfect sa pag-explain. Ikaw Ryan, ikaw sunod be. Sige, tindog. Agi ako sir. Kana gyud migo. Basic. Araw nga. So kani mga classmate, kanyang i-drawing karon. Inhanis siya nga manok. Unya, naabot siya kasunod rin ng mga piso niya. Manok. Asa man mga piso na Ryan? Wala mang gihapon lagi. Lah, naama to diri mga piso sir. Basig gidagi to sa uwak. Kaya naman nilabay kanina. Mga bubo, lingkod. Timingin bay. Naam ko ni aging uwak. Nawala ng piso. Sa inyong upat, tulo wag ka answer. Isa na lang. Si Dibdib na pag-asa ninyo. Sige Dib, explain sa imong gidrawing. Ako joy makatubag ani ron. Mga classmate,
Mo ni akong drawing karon. Adlaw ni. Tos nay bato, tulo ka buok. Na din bata, 2 ka buok, galingkod. Naitulo ka bato, naglingkod ang duha ka bata. Wala pa lagi mga bata dahil mga duha ka buok. La, tuod jud sir. Lawa lang 2 ka bata. Nanagan siguro to, kay init kayong adlaw. Monster na kagnaong. Sa mga estudyantiha mo. Makakonsumisyon mo, makalabad sa ulo. May pang adtos birthday. Crispy pa kayong panit si Litson dito. Bahala mo rin ay. Diha na mo eh. Kaong kong Litson dito. Gutom kayo. Ay mugsunod ha, ay mugsunod ha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko Video! Guys, salamat sa mga viewers namo o sa mga subscriber. Guys, ay mo kasawa nga molantaw sa mga salida guys. Daghang kasalamat. Ug mao ni among nakuha nga biners. Amigo ni Dodong Karyaga. Si Undo. Oh, Mo na gini tunay na Trip Minds TV guys. So, di na Kami 5. O napod may kauban nga tong duha ka bata guys. Mo toy original sa Trip Minds TV. Daghang salamat. Salamat sa tanan. Ay, shout out lang na akong Chiche, sa akong uyab, o akong mama dayon, na si Merlin, o akong ate dayon Og na shout out. siya Og shout out tinindin. ko kanjin. Hey, Yeah. shout out ko kang Arian. Bye. Shout out na akong Apple. Hindi may nangagi guys. Hindi may nangagi. Bawalin na. Nadala dito. Dali may nangagi. Wala iwan na. Dali lang nangagi. Oh. Bitaw bay. Lami itong Lagi bay? Yan na. 3 go. Lagi sir. Ingon la dito, kanada mga tilapiyang pertin dagkuha daw kay mulayo ng dagtaw. O karon. Ang lingkod mong tarong. Ay magdiretso tag Litson. Ay. Ha? Bay, mo ikaw magipansin na kon bay. Taka Sir, man ka bay. Ay, sir! Sasapa, nga nasuba! Sir! Kadako anang iho, sir! Tapos kanang dinosaur! Mga on lagi tao lagi. Ay, mga on. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka. Sana all hitsuraan.